Pag-ampo pasalamat sa mga grasya nga nadawat gikan sa Ginoo. Ilabi na ang gasa sa kinabuhi. Ni Yuyon Pandio, ni Lina Morales, ug ni Mr. and Mrs. John Pertimos. Pag-ampo sa kalag ni Epifania Florentino Sr. ug ang tanan kalag sa purgatorio, naghandom Yuyon Pandio. Sa kalag ni Luloy Bu, Felix, Carlito, Ludovica, Jusil, ug ang tanan kalag sa purgatorio, naghandom Ilse Bu. Sa kalag ni Juan, Florencia, Pancho, Silvestre, Luz, Merlin, Grisoria, Ernito, Juana, Roberto, Martin, ug ang tanang kalag sa purgatorio, ang naghandog Lina Caminggi Morales. Sa kalag ni Julio, Remigio, Damasio, Anisita, Roberto, ug ang tanang kalag sa purgatorio, ang naghandog Mr. and Mrs. John Pertimos. Sa kalag ni Laurencio Sr., Pascual, Iging, Ading, Al, ang naghandom Mr. and Mrs. Laurencio Jr. Mga igsoon ko diha ni Kristo maayong buntag. Matag usa ka nato nangandoy nga mahimong bulahan o palaran. Sa mata sa kalibutan, ang pagkabulahan nakagamot ug nagsumikad diha sa gahom, bahandi ug dungog. Daghan tao kanato ang naninguha nga makabato niini ug gisalig ang kinabuhi niining mga butanga. Apan sa mata sa pagtuo, ang tinuod nga pagkabulahan wala diha sa mga butang kalibutanon, kundili anaa sa pagsali sa mahigugmaon ug maluluyon nga Dios. Ang atong salmo karon nagkanayon, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Mao nga ato gayud ibutang ang atong pagsalig sa Dios aron iya kitang panalanginan sa mga butang langitnon og tunhay og sa ingon mabulahan, palihog manindog ang tanan.
Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo, ang Ginoo manakan ninyo. Magigsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron mahimo kitang angayan o takos na ining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios. Sa wala pagbuhat sa ngayong buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel, mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo. Kaluyan ang kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
magampo kita. O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag ka namo nga tugod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong sa ingon magpakatakos kaw niya pagpuyo dinhi ka namo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pinaagi sa propeta, gipapili sa Dios ang katawan sa duha ka paagi, ang paagi sa tao o paagi sa Dios. Apan ang paagi lang sa Dios ang makahatag og kalipay. Ang unang pagbasa. Kinutlo gikan sa basahon ni propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga mutalikod kanako, og musalig hinuon sa mga tao, og sa kusog sa tao. Sama siya sa usa ka kupong-kupong sa kamingawan, nga nagtubo sa ugang yuta, o sa yuta nga parat, diin walay laing tanom nga moturok. Og wala gayoy maayo nga maangkon niya. Apan, panalanginan ko ang tao nga musalig kanako. May sama siya sa kahoy duol sa tubig. Mukuyanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kung tig-init na, kay dili matagas ang iyang mga dahon, ug magsigi siyag pamunga. Ang pulong sa Ginoo. tambag sa dautan, di maglakaw sa dalan, sa mga makasasala. Pagpalando sa balaod sa Ginoo,
sulod nga tubig nga nagahatag sa iyang bunga sa ting bunga ug ang iyang dahon dili gayud malara bisag unsay iyang buhaton mulampos. Dili ingon niini ang dautan, dili kayo. Sama sila sa taho nga paliron sa hangin. Kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa mataron. Apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Ulan sila nga nagalaon sa Ginoo. Nabanhaw si Kristo gikan sa mga minatay. Ang iyang pagkabanhaw mao ang panumpa nga gipasaylo ang atong mga sala nga bililhon ang kinabuhi ug nga mabanhaw usab kita uban kaniya. Ang ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Karon sanglit ang atong mensahe mao nga si Kristo gibanhaw. Unsaon man pagingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili banhawon. Ug kun dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. Ug kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga mga laglag ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Kung ang atong paglaom kang Kristo, aniara ni ining kinabuhia, nan kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog. Manaka ninyo.
Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa usa ka dapit nga patag kauban niya kapidan ka mga tinunan. Dito may daghang mga tao nga gikan sa tabok sa Judea o sa Jerusalem o sa syudad sa kabaybayunan sa Tiro o Sidon. Unya mitanaw si Jesus sa iyang mga tinunan o miingon, "Bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong mga gigutom, kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo malipay raunya. Bulahan kamo kung ang mga tao magdumot o magsalikway kaninyo, o magingon nga kamo mga dautan tugod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung kini mahitabo, o pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganting nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Kaya ang ilang katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan, alaot kamo nga mga dato karon, kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga busog karon, kay kamo unya kanunay gutumon. Alaot kamo nga karon nakatawa, kay kamo unya magbangutan ug maghilak. Alaot kamo kung magdahay kaninyo ang tanang mga tao, kay mausab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mga mini nga mga propeta." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Good morning mga igsoon, may buntag. Nagpadala ang obispo gamay nga katikismo kabahin sa Jubilee Door nga gipahiluna dinhi sa atong simbahan sa Dapa. Ang Jubilee Year 2025 karon nga gisaulog sa simbahan mahitabo lamang sa kada kauhaan og 5 ka tuig, every 25 years, Jubilee Year. Ang nasandan mao nga ang Jubilee Door pagabuksan lamang sa St. Peter's Basilica sa Roma. Diin ang mga pilgrims mo duaw o moagi niini aron ilang madawat ang indulhensya plenarya. Kini gitawag nga plenary indulgence. Sa paninguha ni Papa Francisco makaambit kadtong dili makaadto sa Roma, gitugutan ang pagbukas sa Jubilee Doors sa gitakda nga mga Jubilee Churches sa matag dioceses. Dinhi sa Diocese of Surigao, ang mosunod nga mga simbahan nga gitugutan sa Santo Papa nga mahimong Jubilee Churches, diin ang mga katawhan makaambit sa mga grasya sa Jubilee Year ubos sa tema Pilgrims of Hope. Mao kini ang mga simbahan. Sa San Nicolas de Tolentino Vicariate, ang duha ka simbahan nga gi-designate San Nicolas de Tolentino sa Cathedral o Our Lady of Peace and Good Voyage sa bilang-bilang. Sa St. Peter and St. Paul Vicariate, ang gi-designate nga mga simbahan St. Peter and St. Paul sa Sison o ang San Isidro Labrador sa Alegria. Sa St. Augustine Vicariate, ang designate nga simbahan San Pedro Calungsod sa Santa Cruz o St. Peter Claver sa Claver. Sa Immaculate Conception Vicariate sa Dinagat, ang simbahan nga gi-assign bilang Jubilee Churches
mao ang Immaculate Conception sa Dinagat ug ang San Antonio de Padua sa Libho. Sa Our Lady of Mount Carmel Vicariate dinhi sa atong Vicariato sa Siargao, ang duha ka simbahan nga gipili mao ang atong parokya Santo Niño Parish Dapa ug ang Santa Monica sa Sapao Santa Monica. Kining duha ka kining mga simbahan ug asa ta mahi adto daay gi assign nga Jubilee Door nga sama ra puta nga ni pilgrimage dito sa Vatican. Kay giablihan o gitugutan magini sa Santo Papa. So mao nga ini nga atong pultahan na gibutang diha nga prayer pangadjion, credo, no? I believe in God. Ang Apostles' Creed ug ang Amahanamo, Our Father. Bisaya o in English, pikas-pikas both sides sa main door. Kung ato nang litukon, ato nang pangadjion unya moagi ta sa Jubilee Door, unya uban sa mga kondisyon sa mapananglit sa pagkalawat, pagkumpisal ug ang uban nga mga sakripisyo nga atong himuon. Wala kitay sala, we are in the state of grace. Niya nang panahuna nga nangayo kita sa plenary indulgence kana atong maangkon sa pag-agi nato sa Jubilee Door. So ang Jubilee Door nga mangayo kita plenary indulgence para sa atong kaugalingon o para po sa tao, labi na sa atong mga minahal nga kinabuhi nga nangamatay na, nga naa sa purgatorio. So unsa maning plenary indulgence, plenaria indulhencia, mao ni ang pagpapas sa silot nga ipahamtang sa Ginoo kung kita makasala. So kung ang tao gani makasala, doon na nay corresponding nga silot, kuyog niya anang maong pagbuhat sa sala. Unya gitugutan nga nining Jubilee year, labi na kung moagi ta sa Porta Sancta, Holy Door, tumano na to mga kondisyon, mapapas ang silot nga kuyog sa sala nga atong gibuhat. So kung usa ka tawo mamatay simbako laman pero maabot man gyud ang panahon, kung makadawat kita nining plenary indulgence, we will go straight to heaven. Dili na ta moagi sa purgatorio once nga atong gi-comply ang plenary indulgence conditions. Labi na kon niining tuiga gialaw sa simbahan nga atong madawat pinaagi sa Jubilee Door. So kung ang ato po nangigsuon nga namatay atong iampo, kita ang mosakripisyo, kita ang mangayo ng indulgence, mahugasan usab sila sa ilang sala o maandam na sila nga moadto sa langit. Sure na kita nga mapapas ang ilang mga sala, malimpyo ang ilang kalag kung madawat nilang kinabuhing dayon. Ang Jubilee Door nagpasabot nga kabahin kini kang Kristo, kinsa mao ang pultahan aron kita makasulod sa gingharian sa Amahan. Ang Jubilee Door gitakda sa mga simbahan nga maoy atong agian sa pagsulod sa simbahan. So mao na atong entrance dinhi sa atong simbahan. Sa pag-agi niini, kinahanglang atong himuon ang pag-ampo, paglitok sa Apostles' Creed o Credo sa pagtuo, pag-ampo alang sa hulpiliyo nga naa nahipatik sa kiliran sa maong pultahan. Gihangyo nga sa pagkahuman sa santos nga misa, ang gamiton nga pultahan sa pagawas mao ang pultahan sa mga kilid, side doors. So dili ta mo exit sa main door. Mao ni ang dili kanang ato ning mapailob ta this year kay kining atong pultahan gi-designate man nga Porta Sancta. So dili ta mo exit niya na sa human sa misa. Dili ta sa mga side doors kay mao man ay requirement sa Jubilee Door. So sa pagsugod nato sa misa atong gisidad-an ang simbahan kay aron mo-avoid kita nga maka-exit ta diha human sa misa. Dili ni kay nanundog og pareho ta sa mga iglesia nga manira sa simbahan. Ato gihapon nga gialaw nga makasulod ang uban kay namatay mga bantay diha sa pultahan pag abri sa mga nangalate, pero sa pag-exit nato
strictly dili ta moagi niya ng main door arita sa mga side doors. So gihimo kini nga maong katekismo ang mga kaparian gihangyo sa pagpasabot pagbasa niini panahon sa mga misa karong Domingoha. Ipirmahan kini maong sulat ni Antonito Cabahog Didi ang atong obispo sa Surigao. Palihog manindog alang sa pagpadayag sa ato pagtuo. Nagatuo kami mga igsoon, magampo kita ngadto sa Ginoo nga makapuyo kita subay sa iyang kinabuhi aron makaambit kita sa iyang kalipay nga mulungtad gayod ug moingon kita sa matag pangamuyo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga kaparian nga pinaagi sa ilang pagpaningkamot sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Kristo, malamdagan ug matultulan ang tanang katawhan sa pagpangita sa matuod nga kalipay diha uban sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga lideris sa atong nasod nga unahon unta gayud nila paghatag ug dakong pagtagad nga mga panginahanglan sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga tawo nga buhong sa kalibutanong bahandi nga makabaton unta sila ug kasing-kasing nga mabination sa mga kabus ug malipayon nga magmanhinatagon ngadto kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga gipanggutom nga hatagan sila sa Dios sa kalanon nga ilang gikinahanglan sa matag adlaw ug sa kalanon alang sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang matuohong nangamatay nga ila na madawat ang hingpit nga kabulahanan nga gisaad sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoong Dios, na sinati mo ang kakabos, kagutom, pagantos, ang paglutos. Paambita kami sa bago mong kinabuhi ug himoa nga ang among kinabuhi magsangyaw sa kalipay nga gusto mong among puy-an. Kay ikaw ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagaigsuon pagampo kamo aron kining sakripisyo nga atong gihalad dawaton ta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw nining paan og bino nga hinabang sa among kahuyang, itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niyang pagkamatarong sa tao. Pinagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Og diha sa iyang pagkabanhaw, ibuksan niyang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa imaya, giablihan niya lang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Og busang mga anghel sa kalangitan, nagadaig sa imong himaya, nagduyog sa tanan mong mga santos, diya sa walay hudong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, mahimo kini alang kanamo, lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon bikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. May hatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug pag-inom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao.
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan. Niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tugod kay imo kaming giisip nga ngayan moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imo simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Antonieto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi kini katawhan nga niya karon nagasimba sa imong atubangan uban sa ilang mga pangamuyo, pangaliyaw, pasalamat. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyay kaming tanan. Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo magagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus pagtawag sa Dios o atong Amahan. Busa mangahas kita sa pagingon.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala mahilayo sa tanang kasamok samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Ato ipakita karon ang timaan sa to panagdigsunay panagdait kalinaw. Peace be with you. Mga igsoon, kanimaw si Kristo, ang Kordero sa Dios, nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga ginapit alang sa iyang bangkete. Padipabulong lamang, pamaayo. Lawas sa dugo ni Kristo, mag-amping kanato sa kinabuhing dayon.
Magampo kita. O Ginoo, human kami magbusog sa kalanon, nga tugob sa katamis nga langit nun, nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay, ang kalanon nga tinuray mo'y naghatag ka namo kinabuhi, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Mangluhod kita para sa pagampo sa hubilyo. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Palihog maglingkod. Pasalamat sa mga sponsor sa mga kapunungan. St. Joseph, Confradia del Santo Niño, Jonah 5 and 8. Pasalamat sa mga donasyon. Taboso family, ni Mr. and Mrs. Agustin Congreso and family, Edito Convicto. Pasalamat sa mga donasyon sa buyak ni Mr. and Mrs. Sergio C. Dago. Tawag sa kaslunon. Unang tawag, si Mark Anthony B. Custodio, taga Bayugan City, Agusan del Sur, anak ni Victoriano Custodio Jr. Buot makigminyo kang Maria Joselyn Carias Rey, taga Dapa, Surigao del Norte, anak ni Jose Rey o ni Marlene Carias. Ikatulong tawag, si Derek Ives E. Mindanya, taga Barangay 1 Dapa, anak ni Ariel C. Mindanya o ni Lorena Escultura. Buot makigminyo kang Joanna Maris B. Hernandez, taga General Santos City, anak ni Jeffrey Hernandez o Marisa Baga. Si Edelberto P. Camanyan Jr., taga Gaston, Lagoinglong, Misamis Oriental, anak ni Edelberto Camanyan Sr. o ni Virgilita Balabag. Buot makigminyo kang Maria Luna Solihon, taga Montserrat, Dapa, Surigao del Norte, anak ni Jenny Solihon o ni Lisela Dugmok. Kung adunay kakulian sa maong kaslunon, palihog pagpahibalo sa atong opisina. Daghang salamat. Mga igsuon, salamat sa inyong pagsimba nining ikaunom nga Domingo sa tuig. Salamat usab sa atong mga altar servers, atong lektor, ang atong instant nga commentator, ang mga lay ministers, MPG o ang choir. Ang atong Kwarisma o Lent magsugod karong Miyerkules sa Badlis, March 5 as Wednesday. No niya nag-invite kita na muhatag nato og recollection gikan sa Manila sa Christ King sa si Father Jerry Orbos. Duha ka gabi siya mo lecture about Lent. So atong i-consider ang iyang pag-anhi
gani ang uban nga mga parokya sa Siargao gusto man mo appeal sa atong recollection kay talagsaon na kini nga speaker nga atong gi-invite si Father Orbos, bantugan nga mamumulong o pari sa SBD diha sa kung tanaw ta sa Facebook na iyang daghan kayo mga followers gikan sa uban nga Surigao mga nihiusab na ang maong duha ka gabi nga recollection para nato. So mumisa po siya sa Miyerkules sa Badlis sa Ash Wednesday, March 5:15 in the afternoon para sa mga nagtrabaho, mga dili makalugar sa Lasay sa buntag na misa. Daw misa sa hapon sa March 5, si Father Orbos ang celebrant, mamisa anang hapuna. So let us atong i-accommodate o atong pahimuslan ang gihatag nga higayon for our parish nga ni ay mga speaker nga mo palambo sa atong spirituhanon nga pagtuo, no, madugangan ang atong mga kahibalo kadasig, no, sa atong pagtuo sa Ginoo, pagsalig sa Ginoo. Daghang salamat ug manindog alang sa panalangin. Ang Ginoo manakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na misa, lado nato ang gugma o kalinaw ni Kristo.